Happy Fiesta San Pedro Calungsod. Daghang taon na nambong. Lagu sama. Ah. Kamu dito? Terus balay? Ako kay bawat mo. Kabut ako pa kalahos man. Paano dito? Maayo. Kubog na ron. Sa oras na nabot gabi. Sean, come here. Oh, dra, baboy na sa di? Baboy sad. Oh, mao ni siya nakadawat og TV dra. Lawas TV dong. Oh, mao ni siya nakadawat. DVD dong. Ah. Wa na DVD ro, USB na ron. Amo ra di ay. Built-in ya, tawaran kag wifi. Og makadaghan subscriber mayo, tawaran kag wifi. Sige. Ah, imo nang gidunggab nga patay naman na. Happy Pista San Pedro Calungsod. Mao na gid. Oh, mao na ni siya. Ang birthday. Konsehal Efreno, Efren Pirater. Salamat ta, shout out. Okay. Salamat sa TV. Salamat sa TV, salamat sa TV. Ah. Kap, dali, maniuto, Kap! Manood to ta? Katalawon? Oh, narayang balay nga ako ano, manso no. Wala anay. Ano kay kongit ah. Ayaw, loyal sa kong Oh. Si Blacky na. Blacky. Behave. Dali dyan, dali sa dali dyan! Ano ba kailangan ba sa? Daghang bitaw tao. Ayan. Oh. Yo. Musta ka diha? Okay ra. Sama ni, batilon? Muram kag ungo diha, kaliwat kag ungo. Jutay. Oh, maglitso na sa ta kay porti daghan ng baboy dire. Oh, nay baboy buang oh. Dako po na baboy, bro gatos naman nino. 90 90? Wali pa 30 kapin. Biha ni baboy. Dako mo hawak mo. Oh, ra. Smile dia go. Okay kayo? Len. Yawara? Wa pa ulit mahubog lagi. Dugi ka. Ado kay ko. Jo eh. Piswak ni. Okay, may kape. Denguga tu gagi ana si sinuka. Kisah tu. Oh, lechon ah, naghanang baboy dire oh. Lechon putin dako ah. Oh. Sus, babuya ka na. Oh. Oh, kana. Aretas babaw. Okay. Ato ni turang ato ang mga subscriber re. Shout out ha sa mga nag-subscribe ha. Happy Pista. San Pedro Calungsod. Oh, mga ni taga syudad ni. Ngabot og kuan kay mga og baboy. Way baboy syudad gud. Oh, sama dia. Okay ra dire, okay ra. Ha? Istorya. Sige. Okay ra lagi, ko ani. Okay ra kayo. Ha? Okay dire. Pao nga lagay. Oh. Okay ra lagi, okay ra lagi. Shout Say. out kay Mini. Ha? Richard Ogdi. Ha? Shout out? Shout out kay Mini Richard og Tonton. Oh, Richard. Wearing sa Tisa. Ano ko sa nila? Pamugas ito ilahan ito, pamugas. Oh, sige. Glue. Oh, shout out ya. Asa inday day? Tos Pardo, shout out na lang to. Sige lang to, shout. Oh, shout out ko Alright.
Shout out bro. Kasi sama bro? Inday. Inday Tora. Oh, sige. Oh, Dre. Ikaw buang, nakay shout out buang? Oh, shout out ko Marcelo. Marcelo. Marcelo Fernandez. Oh, Marcelo. Oh, kumusta mo dia? Kumusta dumabok? Kumusta ka na? Sige po, slice niya. Okay kayo. Let's keep it sa Marcelo. Wah, siguro dito eh. Shout out ko sa mga pamilya sa Black House. Ay, ate, nakasaray. Sa Dere Davita. Mga wani klaro, sa gubi ang swimming pool, dito kaligo. Wow, wala sa. Ato lang ta. Oh, Oh. ato lang ta ubos ito. Tara, tilapia. Tilapia lang ta dito, tilapia. Okay kayo. Okay. Oh, ato balik lang ta. Ah, nausa na. Naputol ang tail? Ay, nabuwag. Kuya, may laki ano. Inyong nag-giyon sa iyo na. Kisa may sadaan dyan na. Kalayo. Wow. Wana. Musabay na. Hao na. Asa? Mapaksi ro dyan po ta. Okay ra. Hey, Juan. Wala. Anong Juan ba istan? Ah, nagalisod sila. Kuyawa na makuan. Tumoy mo kayo. Tapo. Ah, galisod sila ha. Ingan na kada ko ang litson, naglibog jud sila. Oh. Oh, di ba? Oh. Yan na Dere yung Oh, di ba? init. Masam na hinahian? Hinahian to? Oh, yan. Magsiwan naman ang body. Naputol mo ko jagod, giyon nagkuha kungkung ba na? Putol. Oy! Oy, hawag balik. Wala, gaya na kasi ako. Okay na. Hindi na siya mawili. Oh, mga baboy. Oh, mayan mo da, relax mo di. Ang usa dito, naluto na. Oh. Oh. Na, luto na. Sara sa yogi. Oh, luto na kay ang baboy nagmagahi mago, di na siya muliso. Ato laning bitsuon dito. Kuyonig badis. Oh, libog slow. Oh. Ingaan na kadako ang litson. Oy, mo pabor man na mo sa man na ha. Alalay. Oh. Alalay ha. Oh. Awa isa dote ha. Oh. Op, hinela. Op. Oh, awa ha. Oh. Daghan kay kaya yung sa litson, mga kabulabog. Oh. Oh. Tanawa na mga kabulabog ko. Oh, anda. Purti daghan na kaya yung kay purti dakuha lagi murag kabaw. Oh, ra. Oh, gi. Yung medyo nagmayo. Yung medyo na. Oh, di ba? Oh. Oh, ra. Oh. Oh, hinala. Oh. Oh. Ah, di ba? Ano, paimutan sa relax, paway. Oh. Nihigda ng baboy kay gigapoy. Oh. Di na matuyok. Ay, nana, nalaman. Ano na, design nito? Ay, maligid nga to. Okay. Maligid ni. Dito.
Feel ba din? Dito ito. Ako ano ito, buta ito. Oh. Oh. Dako kay Fran. Oh. Ya, nihigdaan lang ang litson kay pati dako ah. Katusa. Mau na. Mau na akong yalsa? Ha? Natipak na nil, dakuha na ko bala nila eh. Mura man nagnigo nil. Dako kayo? Ipadol si Mungo, ipadol. Pwede ba may mong maskara? Ipadol pa nilo ba? Mau na diya, di mamatay ang baboy, di nyo lawag ang apple. Tarong na nyo ha diya. Oh. Buhay pa unta, butangan tanan ninyo ang apple. Para makakaon siya, patay na nun, butangan ng apple. Oh. Diba? Oh. Ang litson kita kilin, hindi na mada, bukat kayo. Mga lagi diferensya lagi. Huwag di mamatay ang baboy litson nun, di pa kanog apple, huwag buhay pa, di... Sus. Lambot lang. Ah. Mga na litson nga gikapoy, naghayang man. Tabuta gapon, ako kauna. Tara, kaon mo! Pwede na magpapalit? Pangaon mo! Dara. Oh. Gusto mo kanang kubal sa litson, dara. Ipadol si Mungo ang kubal ma. Oh, ipadol si Mungo, mataon ba si Mungo? Iba, ya tubang ba? Ana, ay dako dire kubal dire. Oh, dahil mga kabalabog. Paksit ng kubal. Ato na rin i-upload ron. Okay ra. Kumbate. Yan mapahak ng litson. Wajan mo pahak. Gikapoy na siya, higda gyapon. Kita kan babo toy. Oh. Ini simpat lagi na taas. Nilipardo. Oli na spardo. Okay, istorya na rin. Apel ka istorya nil. Babo. Okay. Istorya ka. Asan to ba pa? Inigyo. Bijo ka. Dara to ka raw, dara. Dara to ba. Oh, raha. Oh, mapsalida naman na dia TV pa no? Oh, karon. Oh, siya ako ni upload ha. Shout out sa kong asawang gwapa. Okay, sabi nga asawa. Ang tuba. Oh, dara. Oh. Alright. Alright, okay kayo. Okay. Spread ra ko. Sprite try mo? Ah, sige. Dalan na ay pagsahe.